Pipila ang napalaw kinsa buot magpabakuna sa People's Park sa Davao City. Gumikan karong adlawa ang gianunsyo nga pagbalik sa operasyon sa maong site tungod sa disinfection. Apan hangtod karon sirado gihapon kini. Anya report. Naabtan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ning mag-inahan gawas sa People's Park sa Davao City. Giubanan sa inahang si Cristiani nga magpabakuna sa second dose ang iyahang 13 anyos nga anak kaganihang buntag. Apan, sirado pagihapon ang vaccination site. Karong adlawa, January 24, ang scheduled pagbalik ug operate sa maong vaccination site. Human gipasara alang sa disinfection, human ubay-ubay nga vaccinators ang nagpositibo sa COVID-19. Apan, sirado pagihapon kini. 24 ang iyang second dose niya karon. Wala daw, so kung gusto daw na mo nga magdili mo yung hassle, pwede daw may mangita daw, pwede daw either sa Magallanes. Wala pa'y gihatag nga date ang LGU kung kanus aabrihan pagbalik ang People's Park alang sa bakunahan. Hinoon, daghan pa og laing mga vaccination sites sa syudad ang pwedeng adtuan sa mga buot magpabakuna gawa sa People's Park. 98% na ang nakabuot nga herd immunity sa Davao City ug parayon sab ang pagbakuna og booster shot sa LGU. Labi pa, nga nagasaka na pod ang kaso sa COVID cases sa syudad nga anana sa 8,037. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.